Wow. Wow, na sushi. Haleluya. Alalong mastira man kalong oy. Wow. Nay ambang. Magpapadala ko nay. 100 na sa Virgin Island. Diya ka na pamonitor na daan ang naghana na ah. Pagkawaw lang sila sa people. Aman. Wow. Uy, nakuha ko nun. Uy. Hoy! Dapat. Oh, nakita kita na ko lista. No problem. Wow, bagaw ngay. Uy. Lista sa mo na lista mo? Japit bagag ay uno day. Ambang ba? Oh. Hindi ambang. Ambang. Lami kaya juga ambang. Nah, guys. Wah. Lami ra ba ni gaw oh? Ngay. Kani ambang ba lami? Pero di aku atud oh. Pastilan. Sila kasaon man sila. Alang. Si Along. Si anay gagujud og galon. Abe? Wow, nanapoy kuha. Karon ibubo na. Wow. Gitog na yung kekeng. Tanawa oh. Swaki na day. Wow. Hello. Amo na kuha ng gapang. Oh, ningon lagi si Buit nga. Manginas sad mo tuwa pag gani gahapon, mga baho gani na bantay jud mo. Ya wala ganay lang kinasundari nga baho na. Di palita kinasundari. Ay Ginoo ko duka man to. Unang di na ko mo. Okay. Lawan na nalinis kini na. Ngay. Wow, arang juga buhi pa ngay oy. Unsa tanawa ra gud ni unsa ka beauty ang Ay, mias inda ning dapita ingani kinasundag ko oy. Oh? Bitaw. Wow. Oh, dere day. Live ka tayo. Wow, grabe. Kan i-focus din mo siya ba? Oh. Imong bagay. Grabe, boy, daghan Napaw? mga unod. Ngate. Wow, habing daghan unod. Sa pangkuskusan na ya. Dili na. Hi guys. Yan na, nabusa suka ko. Nagpiknik sa dagat. Sabi mo lang. Wow, daghan na boy. Kamera ni. Kuyawa man yung dagata oy. Haleluya. Alalong mastira man kalong oy. Gambar ka. Wow, wawi idala. Ay, grabe nakuha. Grabe boy. Muna yung nakalago among ko gapon. Daghan man gud sila nanguhan og gitipo ang daghan na. Lalos ba to ba kina? Nagkuha ginakunod. Nawa. Yay. Langoy lagi ko to. Usok-usok pambudag. Magbalik ko rin ba? Para kanindo tanawon. Guys, tanawa. Lingaw ka adyo dari. Daghan ka adyong swaki. Mga kinasun. Dagko. Wow. Agus ko kay dili ka. Bay, dapat kang manang bibit. Hala daghana nga latipo. Masa kay Jay, makalo. Grabe bay.
Kung manang gipit. Daghan. Pagdang tubig inuman. Inom na ko sa pakukok. Kanon. Buhi ko lang eh. May dako kayo din ang kuha kay dahihan na kayo. Ha? Okay, daghan na. Grabig suwaki. Oy, gakatag sa balas. Sa ding ka sa lusay. Grabe ay. Dili ko kitang suwaki. Di palitan tanawa guys. Lami ano ikaw. Grabe bay. Dapat si sexy na rin. Awa. Di apa sa kakiliran. Ah, grabe bay. Grabe ay. Dada ta. Itong balay aking buntan sa balay. Yang kuan itong upaw. Bangan nila? Kami na balay ni Wa patoy balay. Oh. Apa? Sorry. Okay ra. Uy, grabe. Suwaki. Nagkatag. Sakto na gito keng. Oh, di orang dako ag unod man na dai buyag. May tak na tingin sa basay. Ay, dako ag unod. Grabe bay. Dito may tagbilangan niya. Ayo ni muli kay. Siya man siya tawag dito kay maapas ka. Ha? Init. Lagi nagdagbahaw. Kiking na mong kauna ta? Wala naman. Ali. Tubig ako. Karo kita manambok ane. Nami lagi yo. Hindi naman yapon na. Kung panday, kamatis. Oo, kamatis. Isa nagkaon, no? Dito sa Esperanza kay. May ingon to stiting. Mo ganahan ni mo rin. Gusto mabakasyon ko. Lang kaan ka sa waki lang. Ha? Lang ka sa waki. Lanla ng rice. Lan ha. Pinom sa to. Alam. Dilaw sa to ninyo agnan. Kita siya ka lang po. Wow. Wow. Sawsaw pa. Ano? Kudra ba na? Wow. Bulat Wow, ko, nice ambak sushi. na, guys. Ay, kamulat. Dahil ngayon mo gamay. Yo. Muwag. Kuha ka Sa ng manawag. pata. Tamis ka ng pata na. Isda ni. Ah. Aman wag aman. Wow. Arang kaki. Cute siya na og. Wow. Dah grabe boy. Makalingaw. Tapos manang bibit ay nalingaw guys waki. Wow. Ito ang tinatawag guys nga suso. Suso. Oh, ano? Suso. Saliot. Ah. Wow. Ni ay. Ito ang saliot. Hindi ito bawal guys ha. Dahil maliit pa ito. Ang bawal yung malaki. Ah. Dito. Niko. Pa. Di. Di. Barelong bola nun. Okay, mauli na may kay Nanay Uwan. Gamot pa og swaki. Kana lo pati. Ay hapon na. Di na me. Pero grabe jeng hunasa. Grabe jeng hunasa dari dagat. Na. Nasa Baklayon, laya Gamit si Baklayon. JR sa Multicam. Arang kahunas diri. Kung karon naguli na kay uwan na. Nawag giabot og uwan ang picnic sa dagat. Karaa. Gara. Ay, sige to kasi marag bibit. Lagi pit na. Ano ah? Giabot tuguan. Napod si Day Maricar. Giabot mi sa uwan.
Mone. Kahumanan sa luan dagat gikas dagat. Di anak amang kinasa. Anak kinasa ni agaw gihantag kuno namo. Tapos menang bibit. Ano na bang kuha nila dan eh? Wow, daghan. Nawa, daghan na. Nawa si, agad, ito kayo. Ih, dagko.